So ani ning adlaw din no kay duha ka buhok ako ang client. Unya ra ba din no puro riban ang ilang gipabuhat silang buhok oy please lang. Mo na aning adlaw din no grabe jud ang kagasgas ang akong pagkapiling gwapa ba. May gali na lang din no kay dili mga damage ang buhok sa akong mga client karon. Kay kung damage pa ni mga buhok ka din no dai nya duha sila ka buhok din no marag moundang na jud ko aning trabaho ba ay please lang. Og kani sa ding isa ka client ako din no kay medyo baga-baga jud punoon siya og buhok. Mo na marag dili kong dapita marag nadugay oy. Kay lagi nagsugod man ko ani din no mga alas 8 sa buntag din no pero nahuman po ni day og alas 8 na sa gabi. Og kani sa mga panahon na din no kay wa kay kalingkod ang piling gwapa oy. Kay lagi time to time day is nag-check ko sa buhok sa ko ang client. Unya pa jud wala koy assistant ani mga panahon na ba. Kay lagi karon bitaw din no nga nagatigulang ko din no gusto lang nako din no isa ka client tay isa ka adlaw. Kay before man gud no 12 ka ulo day andugano na ko day sulod si sa ka adlaw. Inato ko kadaghan og energy ato mga panahon na day ba please lang. Kay karon mga panahon na din no kay dili na nako kaya din no nga tulo ka ulo sulod si isa ka adlaw ba. Kay lagi ba ma-feel na nako ang kapoy. Kay karon man gud ang mga buhok sa piling gwapa ba kay mga damage na kay sa tanan. Kay lagi dili para sa una day ba day ang mga buhok bitaw sa mga piling gwapa sa una day no kay dili mga damage ba. Mo nang okay ra kay sa tanan day no day nga dungan-dungano nako sila. Mo na day before gali mo mangutana day kung pila ang riban sa kuha day kailangan naka-send mo daan og picture day sa inyong buhok para makita nako ba. Og para sad may estimate nako day og pila akong pabayad sa inyo ha. Og sa mga nangayo din akong location din no pero wala nakapabook sa kuha. So dili ko mohatag sa inyo ha din no og details day kung asa ko. Kay lagi day privacy na lang po siguro na sa piling gwapa day oy. Kay lagi day unya na magkukumohatag sa inyo ha day og complete details bitaw day no kung nakapabook na mo sa kuha kung nagsabot na ta day kung ganus amo mo ani sa kuha. Pero kung diretso ra gali mo mangayo day kung asa lapit akong location day no is dili na ako mahatag sa inyo ha. Anyway day mo na day ni ang before ug after day sa duha nako ka client. Kung unsa ka dry ang ilang mga buhok day so apanariban day mo na pud ka shiny ug kabagsak karon. Mo na day pati silingan lang marites ani day no ay digyas oy. Og mo na day to no bye mo oy.